Hello guys, I'm back sa mga nagtanaw sa ako ang YouTube. Hello po sa inyo. Nag-uol jud ko kaayo tungod kay nagsige ko ubat og mga videos, nagsige ko videos kung asa ko. Imbis akong plano nga ako unta ano bitaw itigom sa nako nga ako ang mga videos. So good atong pag-uli nako og buhol tungod kay akong plano isunod-sunod nako og upload ug sa dihang nakita nako sa pag-open ako sa akong email nakita nako nga full storage naman. Sa dihang wala ko'y nabuhat, nag-delete ko. Ang ako na pong gi-delete, dito ko nag-delete sa Google Photos. Pero dili gud tanan nga ako ang na-delete. Pero mas maglisod man ko og buhat o videos ang nagkuan sa kanang sa pag-upload nako sa YouTube kay isa-isa kung dito ko mangita sa Google Photo, wala dito sa ako ang album. Sa album man ko dito tanan nas dali man gud nimo kay i-select nimo tanan-tanan. Ang sa Google Photo man gud isa-isa. Mo nang dili ko ganahan nga dito ko sa Google Photo mag-upload. Usa dahan dito man ko nag-delete. Dili gud yung tanan nga delete nako. Unya kay wala naman ka na sa ako ang album tanan. Nawala tanan kay nag-delete lagi ko sa tanan nga full storage. Unsa ang naa dito mo ang gipang delete ug sa dihang wala man. Wala na nga impas ang akong mga pictures, ang akong mga videos nga akong gitigom kay plano lagi nako i-upload pohon ang ako ang YouTube. Dili man gud para sa uban nga mga vloggers itanon jud nila ang date kung example nag-video sila buhat kang adlaw i-upload nila pagkagabi ang ako among gud kay padugay-dugay kay gamay pa mo ko subscriber naglangan-langan lang mga sunod na ako mag-upload nga na magdili na ako itunong sa kaadlaw nga akong gihibuhat nga video itanon jud siya nga date dili man after pa mga 5 days after sa kuan pa mga months nga na man ko kaya ako mangong gitigom-tigom tungod kay pwede sa mga subscribers nga kuan na sila, monetize na sila, pwede isunod-sunod nimo ako katungod sa kagamay pa sa mga subscribers. Mura ra bitaw kog ang YouTube channel mura ra ba og kanang kung unsang nasa video mura pa kay upload ngana man gud ko. So mga to nga na kuan ko naulit ko sa kung wala ko ka-upload bisag isa kay gipangita pa na ako ang dito sa Google Photo unsa tong na-save dito unsay na-save nga mga akong Google account unsay na-save nga mga pictures mga video ako pangpangita ang uban wala pa nakita muna nag-uol jud in taon ko wala ko na-upload kay imbis nga ang uban mga pictures nako wala pa nako na-upload ang uban mga nakuha nako dito sa Bohol wala nga impas ang bahaw wa jud kay ko sa wala jud koy ma-upload na videos sa karon back to uno na pud ko ani kay wala dili man ko talaga sa nga mag-vlog kay diri ra man ko din taga-adlaw na ko busy ko sa office then sa weekend diri ra ko sana ako'y lakaw muna nga dili jud ko maka time of buhat o video o vlog tungod kay siya akong cellphone lagi daot na po false paano po siya dali na siya malubat kay kani nga cellphone is kan man gud ni second hand na ni nako ning gamit old cellphone ni tatay akong gigamit so mo na dali na jud siya malubat karon guys wala ko nahimo so sorry sa tanan nga nagpabot sa mga videos kunuhay mga subscribers lang gusto lang kong mag-uulan jud ko share lang ko guys nga wala ako nag-upload og mga videos wala naman na-delete naman tanan nga wala ko balo sa ko i-upload mga pictures na gyapon o mga videos na katong so ko atong Christmas party dito mga kalingawan wala ako pangitaon sa pangita pa nako uban na ama noon
ang uban wala na dyan maglagot lagi ko sa ako pag transfer sa mga ko sa katong na sa Google Photo i-transfer na po na ako sa album kay sa album manggod ma-delete madali lang nimo siya ma-upload sa Google Photo maglagot kay isa-isa isa ka video isa nga na ba hulatong pa nimo hindi ko ganahan kay basta ba sa album jud nimo ma-save kay dali ra ma-select pa nimo isa-isa man ko ang so mo to guys mo na ko ang share sa akong problema nganong wala na jud ko nag-upload o videos. So, thank you di ay sa mga nag-subscribe na ako, nagtanaw sa akong videos. Gamay pa mga subscribers. Boring man ako ang videos. Pero, ga-upload gihapon ko tungod kay, ano betam, handumanan ba? Handumanan, kung sa amo ang kalingawan sa among panagtapok, na bitaw, na ako'y mga remembrance ba in panahon nga sampo mawala ang Facebook na ako matana sa YouTube. So guys, thank you for subscribe. Thank you sa likes and thank you sa mga taong itagaan ko panahon tanaw sa ako ang YouTube. Love you guys.